Sige, sa morning ikatulo na adlaw diri sa Siargao, niyan ko diri. Tungod diri ang pinakalami ng pan de coco. Ano, coconut ang unod, pero wala man sila diri. So karon, mo laag lang ko diri sa Siargao. Sa isla, makita na ako ang mga nindot na lugar. Sa nakura usa, hingga, joke lang. Pero makasure-sure lang ko diri kay grabe ka gwapo ang lugar, ang isla. Tara. Sige, so nakita na ko ang usa ka nindot na lugar diri. Ang gwapo na balay. Nakawayan. So mag-story ko sa mga tagiya sa balay. Mao na ang ganan ako ang mga probinsya, lugar na walay tourist, mga Carabao lang. Yun. Tingala sila. Mamuntag! Kumusta? Okay lang. Nagunsa mo? Nagtanim. Nagtanom? Yeah. Kamatis na. Magbaligya ko mo sa merkado mo na? Oo. Ano ka dito mo tanong mga pipino. Pipino? Oo. Saan na siya? Cucumber. Cucumber? Oo. Kini ang... Saan ni siya? Mapagan. Saan na natin? Cucumber? Nayo na magani ni natanong. Kaunta, kamatis. Tabang ko ninyo. Kaya. Kabalo. Sa ngalan ninyo? Jason. Jason? Jason. Oh, doon ka Jason? Jeeper. Jeeper? Jeeper. Jeeper. Jason. Ako? Si Kaloy. Kaloy. Bye, mauna ako. Add ka na ako sa Facebook, ha? Sige. Nice to meet you. Si Genevieve Morelio. Genevieve Morelio. Sige. Ganahan jud ko sa mga tao diri sa mga probinsya. Kaya humble kaayo. Butan kaayo diri. So sige sila magtanom og mga gulay. Nagbaligya sila sa merkado. Pero sa sunod daw magbaligya sila og yuta kay dakong ila kuan. Bye. Sige, so nana ko diri sa usa sa akong pinaka paborito na lugar diri sa Siargao. As in, sobra kanindot diri. Bye, okay ra ang lupad? Ayos lang? Nindot? Ayos ra. Ayos ra? Oo. Ayos ra. Ayos. Sige na ako diri sa jungle, sa kakahuyan. So gusto ko mag-story sa mga tao na nagpuyot diri. Siguro ako ang unang jud na kano na nakalaag diri. Mayong uto. Kumusta? Unsa nga nimo? Si Kuan Aurela. Ako si Kaloy. Mendoza ko. Mendoza? Peliedo? Oh. Mendoza. Unsay giluto nimo? Kanon sir? Kanon? Oo. Mayo. Way lamang kuan nga Sudan? ulam. Gulay. Well, tag kuan sab na kahapon kay may ako bisita sab kahapon din he. May bisita ka mo? Oo. Asa gikan? Sa kuan Surigao. Surigao. Dalsir? Dili. Di man. Siya ang bata nimo? Hindi mo tagsiyatan. Oo, bata ko. Pila iyang edad? 12 pat 12. pataas. Ani. Musta ka dong? Sa kanila nimo? Sa pangalan nimo? Ryan kuno nimo. Si Ryan? Jeremy. Jeremy? Tagunsa ka diya? Para sa kalayo? Ano? Oo. Fire. Kugihan si Dong. Ayos. Mao ni akong amiga ni si Ma'am Mendoza.
Bisuran ako sa imong pangalan si Aria. Aurila. Aurila. Oh, na. So nagbuhat kong mga video diri sa Pilipinas. Sa mga nindot na lugar. So tawhay diri. Balay. Sige, human ako dire. So, mabalik ako sa karsada. Mulaag pa ta. Woo! Sige, laag ta. Sige, nihapit ko dire sa tinitawag, tindahan. Sari-sari. Dili. Bake shop. Bake shop. Bake shop. Nihani ko dire sa bake shop kay uhaw. So, nagbalik ko Mountain Dew. Tason mga butang dire. So, wabil sila sa video. Mao niyang De Jesus Pamilya, no? Sakto? Sakto. Ayos, ayos. Suway ko yun. Sipyan. Puro mga gwapo dire, gwapa. Sila ra. Sila ra, ikaw dili. Presta. Kini ang sikat kay nahurot. Ang banana cake. Siya ang baker. Ay, ako. Na okay. Naayos. Sige, bye-bye. Okay. Bye-bye. Tulog. Nila ako diri sa Kamingawan. Ambot jud kun asa ko karon. Pero kanang ko diri kay ako ra usa. Wala may uban. So diri sa Siargao, pwede ka magsuroy bisan na asa. Di ka dapat mo ato sa General Luna. Pero tanan na lugar diri nindot kayo. Tanawa. Kininduta. Apir. Ayos. What's your name? Kaloy. Kaloy. Oh. Inday. Si Inday. Si Inday di ay. Apir. Apir. Kaya ba yun naman kabadya mo, tanga mo, Bisaya? Oh, kabalongan. Kabulon ako? Oh. Dugan ako dire. What's the problem? Ha? US. US. Yes, Oh, ikaw. from US. Philippines. Philippines? Yeah. Sure ka? Murag kano ang imong naong? Oh, marag ka na yung naong. Tasilong? Mati Bisaya man sa bayan. How many wife? And Wala. wala pa. Wala pa. Wala pa yung mga asawa? Wala may ganan ako. Wow, baby. Kaluoy na ko. Rapo ni mo rin. Ay, bati naong. Batid na. Sige. Unsa man ni? Asa ni tawag sa Bisaya? Sudo, nagbukyas og humay. Napukyas. Oo. Umay. Oo, nagbukyas og humay. Para makakaunta og Pagal. kaon. Oo. Ay, di mabusog sa pan. Amerikano sa naong pero Pilipino ako nung kasing-kasing. Tanan dyan. Oh, sakto na kay basig ikapoy ka na. Naa naman na bitsuhan naman ka na ko. Wala ko nakapoyan. Mauni akong barkada diri sa Aladi. asa tagaron sa San Mateo. Shut. Ay, diko. Cook, bye. Budots. Yeah. Budots. Aluy sa karabaw. Wow! Ayos! Aluy kasi buntabaw. Wow, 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 wow. Hala. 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 Hala,
Ayos ah. Salamat sa paglingaw ha. Thank you. So, abi sa mga tao ng Siargao para sa surfing lang pero napay daghan nanindot. Dili lang ang surfing pero daghan ng mga lugar dire. Nice kayo. Mga views, kakahoyan, ang basta daghan nindot. Mga secret spot. Tawhay, walay tao dire, walay samok, walay turista. Ako ra ang turista. Pero dili ko turista kay Filipino na ko. Uy, masa nga nimo? Jumar. Jumar, kaloy. Sige, ako magsunod nimo. Magkaon kami butong. Ayos. Ayos. Saan siya? Butong. Butong. Inom. Ikaw nagsaka. Kita nakuha. Kani. Ay. Yun. Ayun. Magkaon ka? Yes. Inom anay ko na, inom. Mauna ko mo. Hindi tapos na. Tapos na? Sige ako naman. Mao ni ang kinabuhi sa Pilipinas. Oo. Wow, magic. Amoras. Tamis! Tamis! Kumo? Saan ngawan mo? Wow. Michelle! Ikaw! Junrel! Jumar! Ayos! Ikaw bay! Taga sa ka bay? Budots! Budots! Ayos! Sige, makaon ta. Buksan mo. Buksan. Doon tayo Clark. Si Jomar! Ang nagpatay sa buko! The Buko Killer. Buko killer. Yun. Patay ka, may pikat ka na trending. Oh, bye. Kaon ta. Taon na bye. Uy, way unod. Ay na. Oh, kani. Sige, sige. Kana may isudo nimo. Oo. Ay, naadi ay. Daghan. Kumo? Kumo na? Bye, kani mo muse namo dinhi. Ha? Kani amo muse. Ang Muse? Oh, si Michelle. Saan Muse? Muse sa basketball kanang naay mga liga-liga. Kanang basketball ba? Cheerleader. Oo, cheerleader. Dili si. Sample ba? Ang sarap. Pasalamat ko sa mga tao dire. Happy na ako namatay. Kay sobra kahuaw. Oo. Slow-mo. Yes. Wow, puno sa buko. Ayos Nini pwede na ini. Kung barkada diri sa asa ta karon? Sa Burgos. Mananaw. Mananaw di ba? Mananaw. Pero sa ubos, mananaw gyapon. Burgos na nato dito. Lungsod. Lungsod? Burgos oh. Lungsod. Sayang hilaw. Yeah. So bye, unsay gibuhat nato? Butong. Butong. Nabusog kami sa butong. Bye, picturean ta ka bye. Ako picturean ta ka. Sige bye, kana. Sige. Dungan ta. Daan na pang nakita. Sige, so diri kami mag-standby. Pahuway, kapoy magsuroy. So pakuman kaon sa ko. Dason uli kay 2 ka oras ang biyahe or siguro usa og tunga. Kung kusog usara. No? So mag-standby pa ko. Kapoy. So dason muli. Sige, aping.